Kay ang kaso ron sa diri sa ato ni kuan man ni anam-anam magsaka. Kani bang pandemic badsok ba? Kadaghan na din ni mahitabo no. Sukad pa sa kuan ko no. Namo toy kauban natong kuan kanang igsuon na tos pagtuo kon si Ifdi nga niingon siya nga sukad pa ko na sa kuan. Sukad pa ko na sa daan tugon unya gi tagna sana sa malaang kasulatan pad unya badsok ang katong nangaging mga pandemic badsok ba katong panahon katong panahon sa kuan naamo toy nganlan ni kuan nga naay black date naay kolera unya katong badsok na kuan mo to dantaw pila to kuan pila ka tuig anam-anam kuno to gawa unya badsok akong pangutana ngano nangawa mo to sila badsok nga wala pa man to'y kuan katong mga tambal di man parehag ako nga naay kuan kanang moderno na karong kuan na karong panahon na maro na akong pangutana ni badsok. Ang Sagrada Escritura diya sa Jeremias 29:17 mingon ng Dios nga kung magpaswabe na magkadaghan na gyud ang sala ang tao milingiw na mitalikod sa Dios mo na giatubang ang kalibutanon, ang yawanon, mga pleasure of the flesh, kaning mga kalingawan o kalibay nga lawas nun, nga malimtan ang atong kalagnong kahimtan. Magpadala ako kaninyo gera, kayo. Magpada ako linog, pada ako bagyo, magpada ako laygay nga sakit tungod sa inyong nanghinubrang ang kasalanan. So, mo ning ingon ni Jeremias 29:29-17. So, challenge ang hayna natong palandungon nga if I do sin without repentance, I am really somewhat inflaming the fire of pandemya. Kanang pandemya gyud pantanan. Ya demya mo nang kasamok pa. Kasamok sa tanan. Mo na nga gumikan sa sala. Mo nang tagsa-tagsa nato naminaw sa atong programa angay magpahibaw nga lagmit dili ta solusyon contributor ta to perpetuate this pandemia or coronavirus na nailain sad nga nganlan og Delta variant nga mao gyapon ang kukus kamatayon anino sa katalagman nga maulipon ta mo na nga kun doon nang ayaw niya tong walay tambal praise God tingali ang mga tao na nagkaamgo sa pagdangop sa Dios ug karon na tay mga vaccines nga makatabang nato proteksyon ug panalipod ato ng pamuslan kay kini bunga sa kaalam nasulat na sa Sirach 38 versikulo 6 ngadto sa 8 ang kaalam sa sinsya sa tambal ako ng pagbuot konsulta sa mong doktor matud pas Ginoo pero guwa na gyud mahimo kay di na maayo dangop kanako kay ako mohimo pag-ayo kaninyo so dangop tas Ginoo nining panahon sa pandemya Delta variant nga nisaka na o atong pamuslan ang gitanyag sa gobyerno kay ang gobyerno does not really other governments or other countries do not gamble really to offer something which is destructive to other nation. That is fallacy of the principle of peace and principle of respect for one another. Muna ka na mga nasod nga gikan nila ka ng mga nganlan nato vaccine ato ng pamuslan kay way mo gambol nga manasod nga magpakauaw siyang kugalingon og hinungdan siyang pagpakalat tinon sa makalilisan ang kamatayon sumbalik na nila mo na nga mo trust ta sa gobyerno nga magpabakuna ta sa labing madali kay proteksyon na kay prevention is better than cure sa binasiya pang atong pagpanalipod ug panagandaan mas paayo pa na kaysa manambal na ta nga nalata natong lawas sa sakit o balatian. Daghang salamat Bradsok unya ato ning ipaapas Bradsok nga pangutana gikan ni Cheryl Muana Marie nag-ingon good PM sala ba ang mamalikas palihog kog pagpatinaw Bradsok. Nana sa 27:13 sa Sirach nga kadtong mga tawo nga mamalikas so walay pagkabana lagmit wa sila hunahuna ang kana sala pero daotan nga pamatasan hunungon gyud ang pagpamalikas kay daotan nga pamatasan o kana iskandaloso nga batang maminaw mo nga pamalikas matud pa sa Sirach dili angay sa mga tao nga gitawag sa Ginoo
Nasad sa Efeso 5:3 nga kadtong nga bag-o tinawag sa Ginoo mahimong balaan maglikay sa mga mahugaw nga sulti, mga pamalikas, mga pamakak ug mga pasiaw nga dili makaagda sa pagsalig sa pulong sa Dios. Yes, di pa tayo padayon ato dayong pasalamat sa